Preventive suspension ang gipahamtang sa Ombudsman. Batok kang Cebu City Mayor Mike Rama og laing 7 ka mga opisyal ubos sa iyang buhatan tungod sa reklamong wa pagsweldo sa upat ka mga empleyado sa City Hall sulod sa napo ka buwan. Mayor Mike Rama wa pa makadawat og kopya sa suspension order og usab matud pa wa siya masayod sa kasong gisangat bato kaniya. Sayra nato detalye pinaagi nining report. Mixed emotions ang gibati sa upat ka mga kawani sa City Hall nga mipabor kanila ang anti-graft office sa gisangat nga kaso batok sa mga opisyal sa Cebu City Hall. Ang mga complainant nga silang Saibel Ann Ibanez, Maria Almicar Jongson, Chito de la Serna o Filomena Atuel. Sa samang higayon, nag-uulusab kinapil si Mayor Mike Rama sa gipahamtangan og unom ka buwan nga suspension order sanglit. Mauman kini ang signatory sa nahitabo kanila sa ilahang trabaho. Mipagawas og unom ka buwan nga preventive suspension ang Ombudsman batok kang Mayor Mike Rama og laing 7 pa ka mga opisyal nga ubos sa buhatan sa mayor hangtod mahuman ang administrative adjudication nga dili mula pa sa unom ka buwan nga walay sweldo. Kini subay sa gisangat nga kasong grave misconduct and becoming of a public officer, conduct prejudicial to the best interest of the service, grave abuse of authority o violation of code of conduct and ethical standards for public officials and employees. Ang mga reklamante dugay nang nag-alagad sa City Assessor's Office o regular employee apan nahibulong sila nga kalit lang silang gilabay sa laing buhatan nga naghatag kanila og kalmaryo. Maong minagop sila sa Civil Service Commission ug nakakuha unta sila og resolusyon nga nagbalik kanila silang naandan nga pisto. Apan matod sa mga kawani, gawa gihapon sila ilha sa Pangulo sa City Assessor's Office ug wa sweldohi sulod sa napo ka buwan. Nipasar usab og resolusyon ang Konseho sa Dakbayan aron maswelduhan ang upat kinsa gidestino karon sa City Admin Office. Dinhi gihatagan sila og sweldo apan upat lang ka buwan. But it could have been prevented kung ni-action pa ang atong city attorney, not the city administrator. Naghatag matod pa og grabing epekto sa kinatibuk ang pagkatawo og pamilya ang nasinati sa mga kawani busa nagkahukom silang mosangat og reklamo ngadto sa Ombudsman niadtong buwan sa Pebrero ug sa katapusan gidungog ang ilahang reklamo. Kailak ko ganina pagtawag ni sir kay kanang mix ba like nalipay ka kay sakto kadaugan pero somehow makanuna sa ka ba nga like si Mayor unsay feeling niya actually di man jud si Mayor baya jud ang main kuan pero told siya may nipirma mo. Sa gulang feelings to kurag na loyal lang sa Mayor kinapil lagi siya. Kay di magunta si Mayor mo ang tuyo ini. Para nako sir happy na jud ko ani nga decision sir. Kamo lang yun sir is masulduhan lang mi, matagaan mi what is right for us. Atoa sa kauluhan ng mayor kinsa mitubag pinaagi sa phone interview ug mipadayag nga wa pa siya makadawat og kopya sa preventive suspension. Wa usab matud pa siya masayod sa kasong gisangat batok kaniya. Aware ka sa complaint, Mayor? No, I don't even know about it. So what you can knowledge regarding this issue? Lawyers will take care of it. Ang City Admin nga si Attorney Colin Rosel may patawag unta kini og media interview apan as of 3 p.m. wa pa kini mogawas sa iyang buhatan. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.